The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Job 1:21 says, Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Philippians 4:6-7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your requests be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds in Christ Jesus. 2 Corinthians 4:18. We do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Psalm 48:14. For this is God, our God forever and ever. He will be our guide, even to death. Proverbs 10:27. The fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked will be shortened. Job 5:26. You shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season. 2 Corinthians 5:1. For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. Before we start our Bible study nining adlaw, sa masdandan gikinahanglan ng atong pagsugid sa atong mga sala. Using the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Busa sa hilo, mag-andam tas itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo, nininglain no sa mga adlaw, ng imong gidugang sa among kinabuhi, kini timaylan nga ang imong plano sa tagsa na mo kinabuhi, nagapadayon pa. Salamat sa imong grasya, bisan panining among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami karon, pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Wala niya pa man kita magadupot nining atong tunanan, giuluhan nato kining the doctrine of the supernatural life. Kagahapon natong gihisgutan ng mga napulo ka nagunang mga kinaiya sa Dios. Okay, kagahapon diin kita mohunong, naghisgot kita sa the doctrine of divine decrees. O diha sa maong doktrina sa divine decrees, ang excuse me. Ang part ana is God's omniscience and foreknowledge.
Omniscience, as we already know, is an attribute. O niya kuyog sa lihok sa iyang mga attribute. And ang iyahang omniscience is foreknowledge. Okay? Now, sa may diferensya sa foreknowledge o omniscience, ato kinihisgutan. God's omniscience, mao ang pagkahibalo sa Dios sa tanan. Right? Omniscience. Mao kana. Ang foreknowledge, mao ang pagkasayod sa Dios sa mahitabo. Okay? Now, unsa may diferensya sa pagkahibaw sa Dios sa tanan o sa iyang pagkahibaw sa mahitabo. Tungod kay naman po'y mga mahitabo unta, pero wa mahitabo. Now, are you beginning to see the point din? Okay, tungod sa pagkagrabe sa pagka-Diyos sa Diyos, ang iyahang omniscience, mahitabo sa tanan, lakip na katong unta mahitabo, apan wa mahitabo. Di man pud kabuot ang Diyos God, dili siya makabuot nato, right? Apan nahibaw ang Diyos sa tanan nga desisyon nga imong paghimuon sa tibuok nimong kinabuhi. Nasayran ka na sa Diyos. Nahibaw ang Diyos, omniscient man siya, right? So nahibaw siya tanang good o bad decisions nga imo himuon in your entire earthly life. Diba? Now, gumikan niya na ang iyang foreknowledge nahibaw kung unsa nga desisyon ang himuon nimo anang orasa o anang pitsaha o anang adlaw o unsang desisyon na. Ang foreknowledge niya nahibaw nga mohimo ka og bad decision anang higayuna ug tungod sa iyang foreknowledge nga nahibaw nga mohimo kag bad decision niya nang higayuna, ang iyahang omnipotence ug ang iyahang sovereignty nagapahilo na nas tanan nga consequence ang resulta sa mao nimo nga desisyon. Kasabot ka? Pero, wa niya hilabti ang imong kamuguton, ha? Dili siya kahilabot. Dili siya katandog sa imong kabuguton. Ug moingon kag, uroy, wa ko mohimo atong desisyon na. Laing desisyon akong gihimo. Nan, ang iyang omniscience nahibaw pud ana. Na, kung lain pang desisyon ng imong gihimo, ang pagka-Diyos sa Diyos sa iyang omniscience, nahibaw unsay mahitabo nimo. Kita nimo na. Kita ra ang wa. Okay? Moingon tag uroy og para natong tao, uroy og apan para sa Dios. Wa may uroy og unsa. Para na mga tao nga mga uroy og. Apan para sa Diyos, why uroy og? Nakasabot ka ba? Everything is para niya ang tanan, ang naitabo og ang wa may tabo para niya na why wala. Sakto ba ng pagkasultiha? Why wa? Na, maugid ni problema bahin ini. Ka-advance naman ning atong giduputan og tuon, advance na ni. Dili ni sinugdan ang pagtuon, ha? Dili na ni mga basic. Mao nga murag gutmon ta kung magtuon na tayo ni. Okay. Kini ko nga itong tunanan bahin sa integrity sa Dios. Ato manggong gikuy-kuy, atong giutingkay ang nagkalain-laing tipik ubahin ini. Sanglit, ato manggong gisusi, giusisa, gisiksik, ang matag suok sa pagtuon sa kung kinsa ug unsa man gyud ang Dios. Ug paminaw, dili ra ba sayo ng pag-ila sa Dios? Naibaw ta na. Maglisod gyud tas pag
tuhog kinsa man gyud ang Dios. Apanining atong pagtuon, ato lang yung gisulayan aron ato yung bisan na lang atong matapsingan nga mailan nato si kinsa ug unsa gyud ang Dios. That is why as King of heaven and earth, matud pa sa Salmo 47:2 ug Salmo 93:1 ug 2, He has absolute authority and will. Mao ni kinakuyawan kay kun imong tanawon, so ang Dios dunay kabubuton, sakto? Siya mo magbuot sa tanan. Apan dili siya mutandog sa kabubutos tao. Na moingon na punta katingali og unya, ug ang Dios mao magbuot sa tanan, unsaon naman lag atua. Na mapuko kabubuton, moingon ka. Na paminaw. Kung hingpit ang kabubuton sa Dios, remember, God is perfect. Kung ang Dios hingpit ang iyang kabubuton, hingpit iyang kabubuton, that means ang Dios mao'y magbuot sa tanan. Ang mudawat ka ba na? Apan di niya butan lagi. Di siya makabuot sa atong kabubuton. Now, unya, kung siya magbuot sa tanan, unya, wa siya mo buot sa akong kabubuton, asa naman tang dapita na? Atong makita nga ang kabubuton sa tao ug ang kabubuton sa Dios nagkuyog. They go together. Karon, ilhanan kini nga ang pag-ampo nga thy will be done on earth as it is in heaven, di pa may tabo karon. Sabot ka? Kaya nga naman, ang kabubuton sa tao gawas nun man. It's free. Apa na apoy kabubuton ng Diyos. So, ang kabubuton sa Diyos mao ang labaw sa tanan. Why makapausab sa iyang kabubuton? Iyang gipahiluna na ang tanan. Ug mao, mao ni kinagrabihan tungod kay ang iyang kabubuton mao nay matuman sa dagan sa kasaysayan suma sa mga desisyon nga himuon sa tao. Kay nabaw naman ang omniscience sa Dios sa tanang mga desisyon nga imong himuon. Mao na ang iyang kabubuton mao'y matuman tungod kay nahibaw na siya sa imong kabubuton gikan sa paghimugso pa nimo hangtod nga mawa ka na niining kalibutan na. Sabot? So katong tanang mga desisyon nga imong paghimuon, wa to niya hilabti. Iyan lang itong gipahiluna tanan. Sabta gina. Kunya, di pa mumutuog sa Dios. Di pa mumutuog nga na Diyos. Okay. Ingon na kagrabe ni nga itong gituki dinhi. And that is why, from God's omniscience, ang pagkasayod niya sa tanan, He knows perfectly and eternally all that is knowable. There is never a circumstance, personal, historical, or any other kind that can surprise God or confuse God. Wala. Pumitaw ito atong tig-ingon o nahibaw na di ay ang Diyos sa tanan. So, nahibaw ang Diyos nga di ko mudawat o kaluwasan ron. Oroy, mudawat kong kalit. Nahibaw po ang Diyos nga mudawat kag kalit. Nagasabot ka? Wa kay mabuhat nga kalit-kalit nga pasabot nga makalitan ba ang Diyos? Kaya nga naman, wa pa ka mubuhat. Nahibaw na ang Diyos. Mao nga, may nungdanon gyud nga makailata sa Diyos, especially that you are a Christian nga kinahanglang makaila ka sa Diyos. Kaya imo pagila ka niya, kana mo hatag og dugang nimog kasiguruhan, and regardless of any circumstance that comes into your life,
kahibaw ka nga ang Dios kahibaw ana. Wa pa mahitabo, nahibaw na siya nga kana moabot diha sa imong kinabuhi. Sabot? So, mao kini ang mga punto nga itong gidadihan nimo. Bahin sa Dios. O, di man ikatong atong giingon nimo nga. Kini nga itong pagdupot yun nining doktrina sa kinabuhing dili kasagaran. Kini ang paagis pag kinabuhi nga dili kasagaran nga kinahanglan pagkakinabuhion sa magtotoo. O dili kita magkakinabuhi sa nining maong matang sa kinabuhi kung wala kita makaila sa Dios. Kaya siya man ang basihan nato ning tanan. Sabot ka? Siya. Ikinahanglan nga itong mahibawan kinsa unsa ang Dios. Mao bitaw niya itong gitunan yun. Nga itong giduputan. Kay, now, bisan pa diyas kamatayon ha, maghisgo tagamay. O katalagman ba, na dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabugaton o stress. Kaya diha bitos Salmo 23:4 nagaingon man kini. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Ipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Ay prinsipyo niini. Dili kalikayan nga moabot ang katalagman sa kinabuhi. Apan ang kabugat imong kapilian. Sa English, adversity is inevitable. Stress is optional. Okay, sa laing puntos doktrina. Ang paagis pagkat-on og doktrina, maulagway pinagi og tawgon ta dinhig Operation Z. Nainumdum ka pa ba? Ako lang kang pahulagwayon. I'll just let you draw in your mind. Ihulagway ang dakong litra nga Z. Now, ato ninggi sip side tani ining bahina kay may nungtanon pagayo kini. Litra nga Z. Like the word zero. Okay? Or zebra. Okay. Diha sa nga bahin, left side nini, o tumoy nga bahin, sa ibabaw ba, mao ang pastor magtutudlo. Okay? Karon, sa ibabaw sa litra nga Z, mao ang teaching ministry sa Espiritu Santo. Ug ang pulong sa Dios o in short ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo nga nimo. Mo duong kini didto sa imong human spirit. Tawhanong espiritu na. Og automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining dad-o sa Espiritu Santo ngadto sa ubos. Wa nga bahin ining letra Z ug mahimo kini siyang gnosis. Gnosis meaning kahibalo. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan. Oh, by the way, kini review ha. Ato naman ang gisgutan, i-review lang gyapon nato. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, that you believe in it, ang Espiritu Santo mubalhin ini. Mubalhin bas doktrina ngadtos tuo nga bahin. A right side, tuo og kinaubsang bahin sa litrang Z. O kining doktrinaha, mahimo na ni nga ipinosis, meaning kaalam. Okay? By the way, ang Operation Z nanginanglan og upat ka butang mao kini mosunod. Una, ang pastor magtutudlo nga mao'y nagapadayag sa pulong sa Dios sa husto nga pagtudlo. Ikaduha, ang pagpuno kanimo sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo, ang pagsabot nimo sa pulong sa Dios. Ikaupat, ang paggamit nimo sa pulong sa Dios, your application of the Word of God.
Ang Efesio 3:19 nagakanayon. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo og sa ingon niya na makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Now, kung ang magtutuo ana sa pakigambitay sa Dios, meaning he has fellowship with God, mi-rebound kini. Mo na ibot mi-rebound, misugid siya sa iyong mga sala. Nan, wa siya he has no unconfessed sin sa iyong kinabuhi. This time, ang Diyos Espiritu Santo mupunit, muda niya ng academic information nga gitawag og gnosis ngadto sa kalag sa maong magtutuo. Og mutabang ang Espiritu Santo kaniya sa pagsabot nini nga girepresentahan sa badlis nga litra nga Z o zeta. Now, sa diya makasabot ang magtutuo niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadla sa kinaubsan nga dapit sa litra nga Z, cycled across the base of the Z, ug kini karon nahimo ng ipinosis. Ang kasayuran nga na-metabolize, nagaling, nga na siyang kalag. Ang ipinosis, by the way, mao ang full knowledge, bugos nga kasayuran, na sabtan gituuhan o gigamit. Now, paminaw, ang Biblia diyan sa Efesio 4:13 na kanayon, gagikinahanglan ta nga hangtod magkayusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo, complete knowledge, may tungod sa anak sa Dios, unya mahingkod, kanang hingkod, magkabot kita sa paghamtong espiritual. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Now, diha sa dapit, nga maangkon sa pagtutuo ang ipinosis, ang positibo nga kabuton sa magtutuo, nuntan pa kini sa iyang pagtuo. Nabalhin o na-metabolize kini nga kasayuran. Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao ang pagkaon. Mao man usab ang kasayuran nga naas pangisip, wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta o gamita. Giyon sa ni pagsabot sa pagtutuo, mamatikdan kini sa iyong panlihok. Nasayran niya ang kabubuton sa Dios o giya kining gituman o gisunod. Ang Dios nagamando kanimo nga ikaw mutubo diha sa grasya o sa kahibalo ni Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Kinahanglang i-metabolize ang pulong sa Dios. Bansaya, practice His teachings. Bansaya ang iyang mga pagtulunan ug sunda ang iyang mga mando. Tinuod nga dili sayon ang pagpahimutang og consistent routine sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang masubayon, consistent, nga naandan nga buluhaton adlaw-adlaw, dili kini sayon. Apan kinahanglang imo kining buhaton kon gigugma mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. So aron ka mutubo spiritually, gikinahanglan. In fact, God's system demands nga ang pastor magtutudlo, kinahanglang eksakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios ug ang magtutuo makasabot sa mga pagtulunan nga iyang itudlo aron iya kining magamit unya. Mahinungdan nga minungdanong desisyon ang imong pagpili o pastor magtutudlo. It's very important to look for your right pastor teacher. Now remember this, that every believer in Christ has been given spiritual kanang teacher niya. Na siya ang Diyos ba na ay gisangkap sa matang magtutuo nga
tukma niya nga magtutudlo. Pastor magtutudlo. Every believer has been provided by God his right pastor teacher. Pangitaon lang nimo. Kung wala ka mangita, wala ka you did not exert effort to look for your right pastor teacher, then nothing will happen. Sayod ka na yan. Well, sanglit sagad sa atong panahon, atong mga i-google, we spend sa atong pagkatog, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, sa inyong pag-eskwela, pagtuon, pagduwa sa unsa tingaling paugnas kusog o ka sa musika o sa atong pagpakiguban baka sa atong mga higala o sa atong pamilya. So, doon na lang tatingali limitadong panahon sa inyong tanga free hours nga ipahinungod o idupot mo sa adlaw-adlaw nga pagtuon og doktrina. Well, imo ang pag-decide. Imo. That's your decision. Kung sa gyud labing menungdanon sa tanan mong mga kalihukan, what is your priority? In other words, it's your volition maoy at stake diha. Apanihon nga magtutuong positibo nga sa pagtubo spiritually. Giawhag o kagisugyot diha kanimo nga ikaw mupili ka og usa ka pastor magtutudlo nga makahatag og best possible instruction alang sa imong pagtubo spiritual. Diha sa Efesios 5:17, kini nagkanayon busa ayaw kamo pagpakabuang paning kamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Dios. Now, ang Grigong pulong sa unwise dili manggilamon mo ang pulong aphron, A-P-H-R-O-N, o kini nagkahulugan og to be without reason, to lack spiritual common sense. Di nila muna kita kautob sa ato pagtuon bahin ini o magpadayod kita sa pagsibog at sa unahan sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mag-ampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining grasyang among gipahimuslan pagtuon sa imong balaang pulong. Ninaot nga kini masilsil sa among alimpatakan, sa among kalag. Huwag among magamit kini. We are aware of our slogan in this Bible study, that we have to study, we have to learn, we have to believe. And after believing the doctrine that we study, we use them in our daily life. Salamat. Nining maong grasya. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among espirituanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.